and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hilo mga gisundan ni Michael ang gisakyan ni Rafi, kuyog sa batanaong babae. Tuod man, milampos ang iyang tinguha kang Rafi. Gidunggab niya kini sa makadaghan, hangtod nga lupog si Rafi. Gipasagdan niya ang babae nga nakadagan pailayo sa mga dapit. Rafi, naitaw! Oh, ha? Rafi! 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 Gusto na! Gusto na! Rafi! Luha ang babae. Bubayan ako. Magdali ko. Wala'y magkasamok na mo ni Emily. Magdali ko. Bubayan ako niya. Hello? Kim! Si Rafi! Si Rafi! Gali? Gano? Ubusa niyo tabo, ha? Ginunggab siya, Kim! Nitagan ko na kabaw siya nito mo. At tuwa na si Rafi, Kim! Gano, huwag ako kay Bawas Pulis. Okay nakita ang polis! Nahadlok na ko, Kim! Tuwa na siya, Kim! Patay na tingali si Rafi! Ay, natug na tingali si Emily. Hello? Bi, sir. Kinsa ni? Kim, sir, si Kim. Amigo ni Rapi. Sir, may tabo niya, sir. Idungdab ko, no? Di may bawa ko siyang girlfriend, sir. Unsa? Hain siya karon. Hain si Rafi. Diin magka Michael, karon ka lang mauli. Dili naman may makasabot ni mo ron, oy. Mura ka magtagulilong. Mawa kag kalit niya mo nga rasab. Diin ka. Sorry lang, good na. Sige, ikapay ko. Good night na. Buntag na hapit, oy. Good morning, Dela. Murag gikan siyang naligo, basa ang buhok. Dito tingali maligo sa banyo sa silong. Sultihan ko si Stella o niya. Tila na ko tugawon karon. Pila naman lang ka oras. Hayak na. Rafi, anak, kinsay nagbuhat ni nimo. Wa kay nailhan sa tao nga nagdunggab niya, day. Git, sir. Git man good. Nya, nidagan ako. Tigay-tigalig apilon kong tunggab. Nidagan ko kung may ligi-ligi. Huwag ko nakitang tao. Polis man lang ang makatabang. Sorry kayo, sir. Nahitabo na ang tanan. Wa na tayo mahimo. Gipablater ko na ang nahitabo. Rafi, anak. Rafi. Kung dili ko pagid kani siya makita, nagpasabot ka dili kaya na ko niya. Di na ko mamugos. Pila ka adlaw na siyang absent. Dili kay adlaw lang nga, mabuwang tingali. Bahala ka, Michael. Lisod na tuot kang sabtod. Emily? Kim, sorry ha. Kung may gisugo imong amigo, ingna siya nga di na ko sa mukon. Si Rafi ang imong gipasabot. O pa di ka mangibaw, Emily? Ha? Wa na ang akong amigo. Patay na siya. So? Nagbinuang ka lang, Kim. Lara sa ila iyang haya. Adua lang. Ila ba kayo to siya nimo? Wa ito yung barkada unyang gabi. Namatay si Rafi. Ginoo ko. Unsa gitabuan, Kim? May gitago pa siyang sakit? Giatake o unsa? Ha? Gidunggab siya. Pero amo nang ipablater. Gipangita ng suspek. Base na lang og masakpan yun ang kriminal. Kaluoy ni Rafi. Pagkamaayong tao ni Rafi. Diharagid ko tabi ang kinabuhi. Nadakpan na unta sa bahis nga kriminal. Wa siya kaluoy nga may buhat niya ni kang Rafi. Mga doyatas ila, ma.
Mupahasubo ta. Oh, gyud. Maghampo ko nga madakpan ang kriminal ug madugta siya sa presuhan. Condolence, Edu. Kapalit sa nahitabo. Kalitod kayo, Stella. O wa ko gandama. Halos di ko makadawat. Karon na hinuon nga. Silot na tingali kini sa Ginoo nako. Gibahimat kon ko niya sa nabuhat kong mga saha. Daghan kong nabuhat nga sa Stella. Daghan. Samtang buhi pa ang tao. Dili kalikayan nga makabuhat og sa eto. Pero kung basulan lang ang tanan, dunggon kihapon ta ni Lord. Tuod, paaniun ko ni ang akong anak. Nangamubura ba siya ni Rafi? Papangayoon ko siya og pasaylo ni Rafi. Stella. Samtang niya pa ang haya ni Rafi. May mahinungdanan kong isulti nimo. Ambot og makapasaylo ka ba? Human ka masayod ni Amy. Ha? Unsay? Unsa na? Makauuaw kung makadungog sila. Sa turista magsulti. Please. Ay, nganong ingon ka nga makauuwaw kung makadungog sila. Biktima ka sa gang rape, dili ba? Nganong iskot ka ni ini? Si Jamie, si Romel, akong suod nga barkada. Pero uwa na sila. Patay na sila. Dito sila mamatay sa Amerika. Ako na lang nahibilin namong tulo. Unsay? Kaming barkada ang nag-among-among nimo dito sa house, Stella. Pila ka tuig na ang nakalabay. Salbahis ka! Demonyo ka! Sige. Mahimo pagya ko, Stella. Panuna ka mabuhat, anak. Nahanglang masayod ka. Ako ang unang nag-among-among nimo. Misunod lang sila si Jimmy o Bromel. Ako ang nakapahimo sa iyong kaputli. Mao nga, anak ko ang ako pagtuo nga si Michael, akong anak. Magasakop po si Demonyo! Pati ako, Stella, buhata ang isang unsay gusto mo buhat. Andam ko. Salbahis! Hello. Emily. Mayo kay nanawag ka. Di na siya. Miuli na. Ay, naas siyang kwarto. Wa mo sulti og diin siya sud sa mga adlaw nga wa mauli. Sige, dali dire. Ay, maulagin, hibaw na ko. Og tuaron dito si Estela, mipahasubo sa nahitabo ni Rafi. Sige, di ko lang sultihan nga moari ka. Bye. Nagkahiub sa man di ay ning duha. Hinaot nga magkasulti sila ning higayon na. Mayong hapon, Lila. May nga hapon, naasumay siyang kwarto. Wa ko lang pukawa. Pero og ikaw mo pukaw, mumata tingali na. Nasukura pa na nako, Lola. Pakiksulti, hilang.
Ikaw ra tingali makahupay sa iyang pagpangluod nimo. Kay wa man kuno ka musulti sa tinuod niya. Sige na sudla sa iyang kwarto. Abierto man. Oo, Lola. Masuko man siya ako kadili. Kinahanglan ka makasulti miyo. Kinausap na kit siya. Hangtod siya pag-eskwela. Sige nag-absent. Abierto tuod iyang kwarto. Natuki hapon. Walang gani ayuha o pahimutang iyang sapatos. Mihigda nga wa mahubo ang usa niya kamidyas. Oh. Unsa nang nasa iyang midyas? Oh. Unsa ni? Murag lama sa dugo. Dugo kini. Naugas iyang midyas. Unsa kaning dugo Wa nimo pukawa. Sagbita. Lola, latanawa na ko no. Tanawa unsa na siyang midyas la. Oy, Akong tanaw la dugo na. bitaw da. Ano nagkadugong iyang midyas? Kung sa ding dugo Mike, Nila, gutom kayo. Pagkan ako, Michael, may dugo ang imong midyas. Ngano na? kaon na ko la. Gutom kayo. Mulabad na ba akong kung gutom mo na? Kuhay kong pagkaon la, please. Pakigsultihi siya, Emily. Kay magkuha ko pagkaon niya. oo, Lola. Mike, ako ni mo tabaga. Ngano nagkadugo ang midyas ni mo? Ug diin ka. May nung danon ba ni mugdiin ko? Ano yung makababag sa itong relasyon, Emily? Michael, unsay pasabot mo sa gisulti mo? Nahibaw ko pa sa nahitabo ni Rafi? Patay na si Rafi. Michael, nahimuot kasi ang kamatayon. Nahimot. Tuod kay gawas no lang usag-usa na to. Wa na ang babag sa itong relasyon. Michael, may ipasabot ka. Ikaw ba ang... Ikaw ang kriminal? Emily? Ngano, ha? Unsay kriminal? Lola, sabto na ang iyang gisulti la. Ug bragwa siya kaugalingon si Michael. Doon sana siya, Lola. Michael, apo. Ayaw paghilak, Emily. Kaangay mo hilak ni Higiyo na. Mike, Wa na'y magkababag sa itong relasyon. Si Tita Nuring na lang. Wa na ang kontrabida sa itong kinabuhi. Patay na si Rafi sa munti. Michael. Apo ko. Tita si Michael. May higayon, uwa siya kaugalingon. Ug di higayon na nagahimo siya og krimen, tita. Di na tabunan ang gabuhat ni Mike. Dili tamo-tapon sa salaon nga iyang nahimo, Estela. Pause lang ko. Di adto pa, gipuli ko niya. Ginsultok. Ang tili ko mapasaylo. Nga buot niyang kuhaon si Emily, kika na ko. Karon na siya. Apo ko. Wa na si Rafi sa monte. Michael, anak. Ikipatay mo ang kaugalingon mong igsuon. Oh, Emily, tiya o Vita. Karon ko lang hibaw ang misteryo nga naglimin sa akong kinabuhi. Sa among kinabuhi sa akong anak. Ug ikaw pa, Michael. Ikaw ang kriminal. Og dinimigalan natapos kining atong sugilanon. Ikaw ang kriminal.
Gisuwat ug sa direksyon ni Boy Lido Patalingho. Music, Trifon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Janjan Lara. O may gala, ano yan, nagkatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Michael, Alex Lara. Emily, Jennifer Minyusad Dato. Stella, Jelly Haka, Ideography, Jeffrey Gabunada, Imyat ug Noring, Isel Danyusos Cabrera, Patring, Ingrid Bertudaz, Kim, John Paul Lara, inabagan ni Carol Mary Hikaen. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!